Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Idana Ibarra. Pila man gid ato ihatag? Siguro mga 1 million. Okay na kina. Para sad nga makatuog yun si Idana nga sincero gyud ta nga mapasalamaton kaniya. Murag dako raman kaayo ng 1 milyon. Para dili siya makaingon nga tihik ta. Himuon lang na kong 50,000. Sakto na na para niya, uy. Dako na kayo ng kantidara. Oh, ikaw good. Narani mo. Basta ako, suggestion lang to. Basta, 50,000 ray akong makaya nga mahatag niya. Total, mapuno raman gyapon na si Papa. Kumusta, Idana? Okay raman, Badong. Kibaw man ko ba? Kapoy ka ining mga miyaging adlaw? Tungod si mong kabisi sa paghimog tambal? Lagi ba dong? Pero okay ra. Kay makumpleto naman yun ang tambal ugma. Wow! Dalian ko na eh. Akong giihap mga 5 ra makadlaw. Bitaw, nagpasalamat gid ko sa Ginoo nga nahuman ra nako og 5 ka adlaw. Nga sa ato pa na Ed. Matambalan din mo si Leslie. Ugma ba dong? Ako silang doon sa ilang kwarto. Bas kang surtiha! Nindot ka na, Idana. Malipay gid ang tanan. Kung mubalik na ka og panambal. Bausam na akong pangandoy ba dong? Sud sa taud-taud ng panahon. Pastilan. Kung mapagya na sa tanan nga nibalik na kag panambal, sigurado, muhugop sa punya ang mga tao din sa mansyon. Amo nang hanayon ang tanan ba dong? Aron dili magkagubot unya ang mga tao. Ay, naingaw mo to, Sir Nelson, nga mutabang isa nimo kung unsay gikinahanglan nimong suporta gi kanila. Sagdi lang, makigistorya lang unya ko balik ni Nelson. Bahay niya ang mga butanga. Sigurado yun. Malipay si Sir Nelson ang ibalita. Dayda na. Bago lang nibalita si Badong pa nga, ugma ko no. Tambalan na niya si Leslie. Oh, maayo hinoon, Nelson. Nalipay ko niya ng balita. Gusto ko nga sa panahon nga tambala na ni Idana si Leslie, kinahanglang na ata. Oh, opa. Akong ingnon si Idana ba na. Ako nasabtong giingnan sila si Leslie ug Ronnie. Nga kinahanglang mag-andam sila og palipay ni Idana. Gusto pa. Mosab na'y naakaroon sa akong una-una. Kinahanglan nga muhatag yun sila. Sama sa kong gihimo ni Idana. Naingnan naman ka mo sila, pa. Oo, naingnan na tunako sila. O naara nila kung pilay ilang ihatag nga palipay ni Idana. Gusto ko nga makatuon sila ni anang mga butanga. Ako lang sabon niyang sultihan sila ni Ana, pa. Pahinumdum lang para di ta mauwawa ni Idana. Ayaw ka bala ka, pa. Pahinumdumi siya. Ayaw ka bala ka. Ako rin niyang istoryahan si Leslie. Nagkanugugog balita nga tambala na kuno ka ni Idana ugma. Mao ba? Oh, tambala na kaniya. Nalipay kay ko anang balita aron ni. Og ako ning giandam niya ang cheque. Mayanon. Pero na ako'y nindot kayo na hunaan. Oh, asa man? Nahibaw ko nga mauyanan sad gini ni Idana kay makapabor sa dako ini. Og makakwarta sa pinaagi niya. Usa may imong nahununan? Gusto na ko sing istoryahon. Palito na ko ang recipe sa iyang tambal aron kita mismo mo i-manufacture ni ini og ibaligya nato sa market. Ha? Musugot ka siya, hani? Anong dili man? Bayaran man nato siya. Pilam sa itong ibayan niya. Ato siyang pabungaton. Kaya na kong bayaran bisag 50 milyones pa. Andam kang mubayad na ng kantidara? Anong dili man?
Pero pangutanon una nato siya kung pila iyang gusto nga presyo. Mura malug kaduha-duhaan. Kung magduha-duha siya, unhan nato siya og 10 milyones. Syarog dili siya masilaw sa kwarta. Bisan pa siguro og bayaran mo siya og 50 milyones. Di gyapon na siya musugot ani. Nga naman, Libre ram ko ng iyang panghatag. Mao nang di gyud na siya gusto nga pabayaran og ibaligya. Han, pasabton lang gud nato siya. Musugot ra lagi na. Ako'y mahibaw mo pasabot niya. Oh, suway lang. Wa mo say kumos pagsuway. Mao gani. Istoryahon nato siya nga way laing makadungog. Kita-kita lang. Oh, sige. Tanawon ta lang kung musugot magid siya. Musugot lagi na. Nahibaw kong naong nagkwarta si Edana. Dahil lang muna nato na siya unhan sa iyang hunahuna. Mutabang lang sa kung pasabot niya. Kinahanglan nga ato gud siyang makonvince, Han. O siya may plano ni mo, Edana? Dili gid na ni mo pabayron sila? Dili mo sa pabayron? Di gid. Dili tiya, uy. Kay si Ikaw Sir may dili Piping pa baya bayad, ang Mak. mihangyo ini. Kinsamak. Sila ba si Kuan, si Leslie ba? Sila, si Piping ba? Maglaro ha, maglaro ha. Magkakinsa mo dito istoryaan. Iyo ba, dugay kasabot. May pa ako, kasabot dayon. Ang kasabot ni kailangan. Oo, uy. Umay siya Tabaliban na minaw. yun ako ninyo. Uy, Uy, man siya minaw, good. Tanan akong bilid, mahurot na yun. Ay, salamat, tiyo. Mao na, tiyo. Si Sir Piping baya ang mihangyo ini. Ya, usa pa. Nahibaw, baya mo nga. Wag yun magpabayad ining akong serbisyo. Malagi, Ikaw ba, wag malagi. ko magpabayad Wa ba? bitaw ka magpabayad, bitaw. Oo. Kasabot man ko, kasabot man ko. Nga na ba, agrabyado ka mo dyan kayo, da, Mak. Nga ka, Mak. Masagdiin lang ko na si Dana, good. Ay, nangutana naman ko, Puldo. Malagay, malagay. Na, naglalis na sad mong duha. Tiya, ay lang kabalaka. Kito, Sanaan ko na tong misaw. grasya karon. Sobra na kayo niyang atong mga nadawat nga grasya. Malagay, malagay. Bitaw, bitaw. Okay na, oy. Huwag may bayad, oy. Taw karon, mukhang di sigurado diha. Pero kinahanglan nga imo gid na silang binlan og istorya, Edana. Binli gyud. Actually, tiya, doon ako'y gustong pangayoon sab nila nga papor. Ay, kana. Unsa man na? Ang yun ako sila nga, mutugot na sila nako nga manambal na ko sa mga tao. Mas malagay. Mas mayo na. Mas mayo na yung Naway. muna ni Dana. Kay ano, sila raw mga reklamador kay Jud. Bitaw. Bayo po nag imong nahuna-hunaan da. Malagay. Pero sigurado ko nga, amo, yun ganda sila, ana. Amo yun, oy. Mo yun ko na sila, Jud. Maulagi. Ang masadog mo balibad, sa kitabangan na na sila, Jud. Maura gini akong ihanyo nila tiyo, tiya. Oh, okay na nasa ng tsotsa eh. Tso, Matik. Sugod na yun na sila daan ni Dana. Bitaw. Sugod na yun na sila. Lagi, maulagi. Kaya imposible ka, ano, kung musupak pa sila, ana. Mo lagi. ugma, tiya, tiyo. Ako nang tambalan si Leslie. Mas kang sutiha gidana niya, no? Kay, Mamayo na gano'n niya sa singpit yung sakit. mo lagi. Madungan ka na gano'n niya ng iyong kinabuhi. Pas kang sutiha gud. Kumusta man ang imong pamati, Leslie? Maori gihapon, Nelson. Excited na ko ugma nga matambalan ni Edana. Oh, tuod. Naghisgot to si papanako nga pinumduman ka. Kinanglan nga magandam ka o palipay para ni Idana. Oo, Nelson. Nag-andam na kog dakong pahalipay og sorpresa ni Edana. Oh, mao ba? Mas labing mayo hinoon. Sigurado kong malipay gid siya sa akong gasa og sorpresa niya, Nelson. Na ikag sab kayo may mahibaw niya sa imo palipay niya. O ingon man ang sorpresa. O galabing siguro, malipay sab kayo sa papa niya ng balita, Leslie. Natural. Ang gibuhat ni Edana o sa kabalaanong buhat. Busa ang ilan sa siyang suklian sa iyang kaayo nga gipakita nato, Nelson. Sangko sa langit nga akong kalipay nga nakadungog nimo ni ana, Leslie. Panaad na nako, Nelson. Nga kun mahingpit na unya ko maayo og hatagan og chance sa Ginoo nga madungagan pa ang akong kinabuhi.
Ako gimbuhaton nga makatabang sad ko sa uban. Very good. Abi ni mo, Nelson. Karon pa ko ma-realize nga kinahanglan gyud itang mo paubos. Nindot ay kaayo kun lahom kanunay ang atong pagsabot sa tanang sitwasyon, no? Oh, husto ka, Leslie. Dako kayo og leksyon kining nahitabo nako karon. Kinanglan nga imong sultihan si Dana, bahin anak. Nangayo na ko niyag pasaylo, Nelson. Kaming duha ni Ronnie. Sangko sa langit ang ako mga pagbasol. Nga nakahimo mi og bati nga to niya. Sigurado kong gidawat ka to ni Dana. Kinasayod kong dili siya madinumtanon sa masuban. Tinuod na. Nakaday kayo ko ni Idana. Bueno, diyan po na ko ang imong hingpit nga kayuhan, Leslie. O di lang kay mahingpit ka na uniyang physically fit. Kung dili, mahingpit ka usab nga dalaygon sa mga tao. Salamat sa imong mga pag-ampo, Nelson. Lingkod, Idana. Dagan kaayong salamat ninyo. Nalipay kaayo ko, Idana, nga imong gipatalinghogan ang among pangamuyo diha nimo. Mao ka na. Og nalipay kaming tanan, Idana. Mao ni agiming tanan karon kay mo suporta mi sa imong kausa. Nga makatabang sa tanang nagkinahanglan. Kalipay og garbo nako sir nga makatabang gid sa tanan. Ang akong anak nga si Leslie, excited na kayo nga imo siyang matambalan. Oo sir. Sama sa akong gisaad nga karong adlaw si Leslie mo ay una makadawat sa grasya ining tambala. Yara. Wow. Nanagina kay tambal, honey. Salamat. Salamat kaayo, Idana. Matag adlaw usa ka kutsarita ra ang imong tumaro ni ana hangtod na sa pagkahurot. Mamaayo na ko ini, Idana. Obserbahan nato sud ining semana. Kung wa pa gani ka usaban sa imong paminaw, ingna lang ko kay naa pa tay laing option aron mahingpit ang imong kaayuhan. Sige. Daghan yung kayong salamat. Tod, Idana, niyay checking among giandam para nimo. Dawata, Idana. Kanang Leslie, pasensya na ha. Sobra na kaayo ang inyong nahatag nako. Kalipay ra gyud nako nga makatabang nimo. Pero dawata lang na. Maayo na lang na nimo. As a sign sa among appreciation sa imong gibuhat diri namo. Ilabi na gyud nako. Mao ka na. Dawata, Idana. Para na nimo. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!